Alright, so maayong gabi sa tuwang mga ka-viewers no sa tuwang Facebook, sa tuwang mga nagtanaw karon. Maayong gabi kung kamo nagtanaw panahon sa kagabion, unya kung kamo nagtanaw sa panahon sa kabuntagon, maayong buntag, o kamo nagtanaw sa panahon sa kahaponon, maayong hapon, kaigsunan, Sugbo, Kabisayan ug Mindanao. Alright, so once again, this is Kuya Ariel mga langgano sa inyong sa inyong sa kahanginan o sa social media, nga inyong sabaan sa social media mga langga, si Kuya Ariel. Alright, so for today's video guys, so since naman ta diri sa Cebu City no, bisan asa ta mga langga no, bisan asa ta mabot mga langga, dala ko ang ako ang Biblia mga langga no. So digid ni nako mahikalimtan kining maong Biblia kay nakapatik naman kini sa akong dughan. Bahalag iya kong bibiyaan basta kini si Jesus Christ di gyud mubiya kanako mga kaigsunan. Si Kristo di mubiya kanato unless kung kita mao'y mubiya ni Kristo. Alright, so ang ato ang hisgutan karon nga gabhiuna mga kaigsunan kining since karong adlaw nga Biyernes, Pitsa 19 ning bulan sa Abril tuig 2024. Kung nakasimba mo ganina mga langga no, mga kaigsunan, kung nakasimba mo ang ato ang ebanghelyo nagisgot may tungod sa pagkaon nga mao ang lawas ni Kristo. Kung ato ang basahon mga kaigsunan nga ato ang ebanghelyo nga gikot diri sa Juan kapitulo 6, versikulo 53 hangtod sa 58. Paminaw kamo mga kaigsunan ato ang basahon kung unsay nakasulat dinhi sa maong Biblia mga kaigsunan, ug si Jesus miingon kanila. Isay lagingon, si Jesus miingon kanila, sultihan ko kamo kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo may kinabuhing walay katapusan. Ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw, kay ang akong unod mao ang matuod nga pagkaon ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo magpabilin dinhi kanako ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan mao'y nagpadala kanako ug tungod kaniya buhi usab ako. Sa samang paagi ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa mao kini ang pan nga mianhi gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon niining maong pan mabuhi sa dayon. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Alright, so ato ning hisgutan mga kaigsunan no. Since kay ato na magid nakita sa nagkalalaing mga simbahan sa Roman Catholic Church, especially no sa tuwang ganina nisimba ko sa Santo Niño mga kaigsunan, since every night, every day nga mulabay ko Santo Niño naagyoy misa, and since mulabay man ko diha maniid ko niya after wala gyud oras diha nga mabakante no, since buntag hangtod baghapon sa Santo Niño naagyoy nay misa unya huot og dasok ang mga tawo mga kaigsunan ug tungod niya na kay nangandoy ang mga kaigsunan, mga katawan nga makakaon sila sa lawas ni Kristo nga mao'y sugo ni Kristo diri sa Biblia sa Juan kapitulo 6 nga ang mukaon sa akong unod makabaton og kinabuhing walay katapusan no. Sugo ka na ni Kristo, dili ka na sugo nako, dili na sugo Katoliko, kundi sugo ni Kristo nga ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo magpabilin di kanako. Busa ang makakaon sa pan ni Kristo, sa lawas ni Kristo, makabaton og kinabuhing walay katapusan or everlasting life. No? Amen?
Niya klaro gid kayo mga kaigsunan nga si Kristo mo'y nagsulti diri nga mukaon ta sa lawas ni Kristo. No, muna nga importante kayo mga kaigsunan ang atuang matag adlang Domingo or kung pwede natay mga dilimas nga mukalawat gid ka sa lawas ni Kristo mga kaigsunan. But before before nga mga lawat sa lawas ni Kristo, be sure nga ready ka nga si Kristo musud dia si imong kinabuhi, musud si Kristo dia si imong kasing-kasing, kaya ang imong ginakaon mga kaigsunan mao kana si Kristo. Ang kanang imuhang gidawat mga kaigsunan mauna si Kristo, mauna nga prepare before ka modawat ni Kristo nga ang imuhang kaugalingon nakas pagka mapaubsanon, nakas sa mahinulusulon. Yes, kitang tanan mga tao mga kaigsunan makasasala sa Roma kapitulo 3 bersikulo 10, walay tao nga matarong wala bisan usa, pero gikinahanglan nga maghinulusul o pasaylo sa atuang mga sala mga kaigsunan, no? So muna nga maghinulusul kita sa atuang mga kalapasan unya before ta mudawat sa lawas ni Kristo. And second, ayaw pagsigig pangalawat kung ikaw mangawat. Amen? Okay, so karon mga kaigsunan natapos na atuang pulong sa Ginoo nga atuang dungog karon. Hinaut nga duna tay gamay nakatunan ni ining atuang balaanon nga pulong ining kagabhion mga kaigsunan. Daghang salamat sa inyong paminaw ug sa inyong pagtanaw sa tuang video karon guys. Unya palihog tag share so that the word of God spread out many people and makabaton sad sila kinabuhing walay katapusan. Amen. Daghang salamat ug maayong gabi kanatong tanan.